mga minahal, gihulagway sa balaang kasulatan ni ining ato ang panagtigom karon, ang matuod nga pagpaubos, true humility, nga makapalukmay sa manggiluyon o mapuangurong Dios. As an act of humility, let us only take pride. Emphasis on only. Let us only take pride in the wonderful things God has done in our lives. Because He loves us, not because we are good, but out of His goodness. Palihog, pangitaig panahon ang pagbasa o ang pag-ampo sa first letter of Paul to the Corinthians, chapter 1, verses 26 to 31. Makigsuunan, atong klaruhon niya, angay gayod og matarong, gani makaingon ta nga dalaygon ang pagtuman sa tanang kasuguan sa Dios. Klaruhon ta na, at the very start of our reflection, obedience to the will of God, fulfillment of the divine commandments, dalaygon. Apan, naalay pahinumdom. Apan, kini mahimong redemptive, makaluwas, o meritorious, na ikahulugan, na iipikto. Kung ubanan kini sa deep conviction and realization, nga kung wala pa ang grasya sa Dios, dili gayud kita makahimo o maayo. Kada lagi importante kaayo. Haron, isilsil nato sa tong alimpatakan kanunay nga tanang maayo nga atong mahimo gikan sa Dios. Wala tay mahatag sa Dios nga dili gikan kaniya. Nakabasa ko somewhere nga nagkanayon, imagine ako no nga usa ka kaginikanan. Unya naghinangat ang Pasko. Unya ang imong bata nga gamay pa kaayo. Powerless, helpless. Miduol kanimo og miingon. Pa, ma. Tagai ko kwarta bi. Kay palitan ti kag pinaskuhan. Kung ikaw kuno tarong ka nga ginikanan, tagaan nimo di. Matud pa sa mong nabasahan ako, kung tarong ka, imog yung tagaan. Unya inig-adlaw sa Pasko, inigtunol niya nimo sa iyang regalo, kung tarong ka nga ginikanan, ipakita nimo niya nga tinuuray yung kang nalipay. Ecstatic ka sa gift nga iyang gihatag nimo. Tungod kay, in your heart you know nga naghuna-huna ang imong anak nimo, bisan pa, o ang iyang gipalit, gikan nimo. Ingon ni anak makaigsuunan ang ato ang relasyon sa Ginoo. Tanan gikan niya. Tanang maayo. Our desire to pray, our efforts to do good, tanan nga maayo gikan niya. Grasya gikan niya. Kana lang yun. Mo'y muuban kanunay sa ato ang obedience to the will of God and fulfillment of the commandments haron kini magpabiling meritorious and salvific. Makaigsuunan, likayan gayud usab unta nato ang pagtan-aw sa tong kaugalingon nga lahi og labaw. Lahi og labaw sa uban. Nganuman, haron ni anang paagiha makaigsuunan ang ato ang kasiguruan og pagsalig dili mo shift from God to ourselves. Tanawa ang nahitabo sa Ebanghelyo. Ang pariseo, wa man to siya mag-ampo ngadto sa Dios. Kung inyo yung tanaan ba, kung ato yung una-unaon, wa man siya mag-ampo ngadto sa Dios. Pretext lang to, nga nag-ampo siya. Pero actually, he was talking to himself. Ang iyang security, ang iyang sense of self-sufficiency, mao'y iyang gika-istorya. Dili ang Ginoo. Pero let's give the Pharisee the benefit of the doubt. Talagsaon ug dalaygon kaayo ang gipakita nga panig-ingnan sa Pariseo. At least sa iyang pagtuman sa kababuton sa Dios. Ngano nakaingon ko ni ana,
nakaobserbar mo ang iyahang pagtuman sa tulumanon sa relihiyon above and beyond the minimum requirements. Liman ka puasa siya twice a week. O, kitang Katoliko, ikapilam ta magpuasa sa katuig. O, gipangayo ang takaduhara, Ash Wednesday, o Good Friday. Lisod pagyug ay para nato, pero ang pareseyo sa gihimo niya, twice a week. Kitang Katoliko, girequire ba ta nga muhatag tag 10% sa ato ang income? Wala oi. Tanawan ni mangulikta, kung di ka mutunol, dugsakon ba ka sa sibot? Dili oi. Pagustuhan rata, muhatag tag di. Pero sa gihimo ani pareseyo, 10% sa tanan niyang income. Iyang gilain alang sa Ginoo. So ang gibuhat niya above and beyond the minimum requirements. Ang nakaapan lang mauni. Sa iyang pagbuhat sa ingon makaigsuunan, nagpahipi ang tinguha nga siya pagadaygon. Nga siya pagahimayaon sa tao. There lies the problem. Ang motive sa pagbuhat sa ingon. Di ako noy managsuon makaigsuunan nga nahimutan sa usa ka kwarto niya gabi ina kadto padung nas lantog naunag hinanok ang magulang ang manghod nagampo puting kusugag yustingog sa manghod makaigsuunan Ginoo graduate na gid ko niya with honors pa taga in town ko bisikleta sus napugwat ang magawa makaigsuunan huy sabaw ina buang mangga unsay pagtuon nimo sa Ginoo bungol. Pwede radyo kang madungog bisag di pagkamulitok ana hilom kasaba nimo eh. Ang manghod mitubag kuya. Tinuod ang Ginoo dili bungol. Pero si Lola nga in the next room bungol-bungol man na. Munang haro makadungog kay bag-o ra bada nakadawat pension. Murag inana ang gihimo sa pariseo makaigsuunan. Gapadungog-dungog. Dili nga ito sa Ginoo, kung dili, aron, daigon sa mga tao. Maunay problema niya. So, unsay resulta ni mga kaigsuunan? May resulta kini nga ang iyang pag-ampo na himong narcissistic and self-congratulatory. Tungod kay wa siya magdaig sa Ginoo. Nagdaig siya sa iyang kaugalingon. Niya, unsay nakatrigger ana, kay gitandi niya ang iyang kaugalingon ngadto sa uban. Feeling honored by the humiliation of others. Natia, ano eh? Na yung mga tao raba makigsuunan nga para nila they will succeed if others fail. Na yung ibang tao nga magmalipayon basta masulub unang uban. That's very unfortunate. Dili idunta ta masugamak niya nang maong matang sa panlantaw. Sukad karon atong ihagit ang atong kaugalingon. Dili abiba sa tao ang ato ang panganduyon sa ato ang pagtuman sa mga tulumanon sa relihiyon. Unsam di atong tinguhaon? Ang reward and recognition, ang approval and affirmation that come from God. Basahan ninyo, Matthew 25 verse 34. Sa kaulahian, ang Ginoo muingon unya ni adto mga naningkamot magtinarong, come, you who are blessed by my Father, receive your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. Kana mo'y angay natong tinguhaon. Kana mo'y magtukmod sa tuang pagtinarong. One day, hearing God say those wonderful and reassuring words. Makaigsuunan, sa atong pagpakiglambigit sa Dios, in our relationship with God, in our dealings with God, dili gayud unta mawagtang ning maong disposition. Unsa man nga disposition? We are not good. God alone is good. So inigdeal nato sa Ginoo, immediately we confess our lack of perfection. We confess to Him our moral duplicity and our complicity with evil. Yet in our hearts, malipayon ta.
kay sayod man ta nga gihigugma ta niya bisan pa man sa atong pagkadaotan. So di na kinahanglang magpa asip-asip ta. There's no need to impress God. In dealing with God, yag-yag dayon sa imong baraha. Lord, I am nothing. I deserve nothing from you. Pero kaluy-i lang in town ako. And we go home to our respective homes, our daily routines, justified before Him. Inikalawat unya nato few moments from now, atong hangyoon na Ginoo, Lord, himua in town nga ang presensya ni Kristo sa matag usa ka namo, ang presensya ni Kristo dinhi kanako, makasudong unta o makahimaya sa presensya ni Kristo diha sa uban. Amen.